The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Lucas, usa sa upat ka ebanghelista, usa ni siya ka medical doctor, artist, unya nahimong disipulo ni San Pablo. Ngunang siya mo'y nagsulat sa Gospel o sa Acts of the Apostles. Mao nang dako na siya contribution ug ang iyang pagsulat sa ebanghelyo gisaksihan niya pinaagi sa iyang pagpakamatay alang niini usa ka martir niya. Namatay ni siya sa edad nga mga 84 anyos. Uban kaniya padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, conversion sa mga makasasala, kaluwasan nato nining pandemic, ug ang ato sa mga benefactors and donors na nagsigtabang nato hatagan unta sa ilang ikinahanglan nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawaktang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, ikaw nagpili kang San Lucas aron iyang ikapadayag ang misteryo sa imong gugma alang sa mga kabus pinaagi sa pagwali ug pagsulat. Itugot nga silang naghimaya sa imong ngalan magpadayon sa pagpanaghiusa sa kasing-kasing ug kalag ug ang tanang katawhan makadangat sa imong kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo
ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang paghigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong pupo nga gibilin ko kang Carpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga platero nakahimo kanako dakong kadaot. Ang Ginoo maay magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likay siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Judeo. Ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugin la sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanan kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag niya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo.
Ginoo manaa kaninyo. may nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi sa mga sinugo ni Kristo nakasentro sa anihon. Ang framework ba kanang anihonon niya sila mga mangangani. Unique sa ni nga pagkapresentar sa atong Ginoo unsay misyon nato sa kalibutan. Mangani dieta, laborers. Niya ang tag-iya sa anihon mao ang Ginoo. So ang kalibutan mao ni ang umma sa Ginoo or iyang parasan niya siya tag-iya niya ang iyang mga sinugo mga kuan ni sila mga ngani niya do naman sa tao nga suguon sa Ginoo nga dili mga ngani o dili moani ba kaning mga tao nga tapulan. So ang giapas ang suhol, pero dili kay sila mo trabaho. Ang suho lang mo importante. Kay kani man kung mangani, kanang muani ka, dili man gud na imo ang imong giani. Unsa man na siya? Iyan as tag-iya. Nya usahay suhulan ka, nasa usahay nga kadturay bahinon, mukuha kag mga pila na porsyento na. Sa amo sa una 20% sa imong giani. Nya mo nay imo asuhol lang gyapon. Nya nayo ba nato mga tapulan imbis nga paanihon unsa man ang kuno na niya ang iyang giani nga iya na iyahon mo na si San Pablo sa unang pagbasa iyang gihisgutan si Dimas na kuyog unta niya ning biya kuno kay nahigugma sa kalibutan. Marabag ang anihon mo na iyang giangkon kay mahigugma na kay imo naman ang angkonon ana. Pero mga ngani jud ka mutuo jud ka nga iya na sa Ginoo. Na karon
Ang nahibili ni San Pablo mauna si San Lucas or si Lucas. Maunongon si Lucas nga nangani kuyog ni San Pablo. Representative ni si San Lucas sa tibuok katawhan na gipili is Ginoo. Kaya ang unang gipili is Ginoo mamuntong iyang mga 12 ka apostoles. Wa man maapil dito si Lucas. Di siya na-apil tingali sa 72 katong additional nga gipadala. Kay kaning 72 nga additional nga gipadala, mauna ni sila ang nagrepresentar nato. Kita bang mga magtotoo nga wa maapil sa 12 ka apostoles. So ang mission maura gyapon mangani. Kamoron nanimba mo din ighumas misa unsa man mangangkon o mangani. Kusga ka na ba? Mangangko na gaita nga ako ni awa na ka mangani nangangko na ka o na mobiya na kas Ginoo nya ikaw na magbuot anang imong giangkon nang litan ginikanan ka nya angkono na nimo imong anak nga imong anak di na naanihon imo na nang kusion imong hapakon imong yawyawan imong balikason usahay tunglohon usahay isalikway nga naman kay gusto ka nga ang imo ng tingog ang imo ng pagbuot maoy iyang tumanon. Lahi kayo kung maningkamot ka nga ang imong anak maminaw sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, ug mutuman sa pulong sa Ginoo, bahala na ang imong pulong di tumanon. Lahi kay na siya, mao nay mga ngani. Di karon iniguli sa inyong balay, unsa may inyong gusto ditong tumanon, ang inyong pulong o pulong sa Ginoo? Duko ra ba dayon? Pulong din as Ginoo nga paglungag day. Panglaba day. Pulong na sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Luto ng pagkaon day, kaon na. Okay, pakan na mangigutom. Di ba? Asa man tong imong mga bulingon kay akong labhan. O kana mo'y pulong sa Ginoo kay pag-alagaray man kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan. Ang sa may pulong sa Ginoo para sa pare, dong di ay kulikta, bahintan. Ana. Yung sa Kristan, hinduta ka, no? Nos apa ka na may tabo pa der? Awas ay siguro yun, ay tabo na. Ninduta ka, no? Ano ba? Yang atos imong silingan, unsa may pulong sa Ginoo, labi ang imong silingan naglisod nag-agi kay imong gibutanga sa imong koral. Unsa may pulong sa Ginoo ron iguli nimo? Maingon ka nga, agwantahan na ninyo, may nalang na agianan akong gibilin, total ako sa ning yuta. Gumbol mo diha, pulong na sa Ginoo dili. Unsa may pulong sa Ginoo? Imo ingnon nimong silingan. Brad, day, unsa kada kuno nang agianan inyong gusto kay ako ning gubo na kong koral. Kana pulong na sa Ginoo. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo naghatag og kalipay ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan. Oh, di ba nindot? Nya mo ana mo. Na tutok lang ay mao man ikuwang nato karon ang ato bitaro mga politicians unsa may ilang kanunay isangyaw ilang pulong dinautay pinahiray anang ilang hugaw wa gyud kaayoy nagsangyaw nila sa pulong sa Ginoo pananglitan moingon ka nga ayaw mo butar ana niya kay kurap kay na nga pagkatao wa mo kahibaw kining iyang gibuhat, kining iyang gibuhat, kining iyang gibuhat. Ako magbuhat ana. Tan-awa ang akong track record. Pila ka mo kana? Sa pulong na sa Ginoo. Ha? Dili oy. Di man na kamatuoran.
Dinautay man na. Pero naay politisyan nga moingon. Kana siya nangawat na. Ako nangawat sad. Pero karon magbag-o nako. Din ako mangawat. Ug akong iuli ang tanan nga akong kinawat nganhi sa atong nasod. Magpuyo na lang kog payag. Ana, ang zaman. Nindot na. Mo na gisulti ni Sakeo. Kadto si Sakeo, 40 adto ka kawatan kay tax collector man to, officer. Mangawat to siya taxes. Pag abot na ni Kristo dito, di ba ni kat-kat man to siya kahoy, nya ningon ni Kristo, Sakeo kanaog kay adto ko mukaon sa inyong balay. Wa siya plano nga kana ganing dad-o niya si Kristo siyang balay. Ang iya makakita lang siya kinsa ni Kristo, gidamas balay. Kaon sila dito. Dato Sakeo, dali ra kaayo nagpahikay. Tingali nagpapalit lang itong grab food. Kay wa naman galakaw na si Kristo padongan to sa ilang balay, dool naman lang. O di grab food na lang to. Ngaon sila dito. Unsay gisulting Sakeo pag humana nilag pangaon, Ginoo, nakasaha ko. Sugod karon katunga sa akong bahandi, akong ihatag ngadtos mga kabos. Ug kun duna man ko'y gitikasan, akong ulian og 4 kapilo. Suna nga na. Muna inindot nga mga pulong nga atong mabati gikas mga kandidato o kandidata. Kabati ka tana? Inyong paminaw. Oy, di ta kabati. Og naamoy mabatian nga na, butari na yun. Butari yun. Kitang tanan, butar kita. Guwagan ito na batian. Butar ba katani? Saan ka na to, ani? Magampo lang ta. Natin mabatian ingon ana. Di ba? Pulong sa Ginoo ba? Dili pulong sa tao. Og mauni gipakamatyan ni San Lucas. Muna nga ningon si Kristo diri sa Ebanghelyo, muramog mga nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ana bitang mga anak skanding, makit-an man nato sa amutan-aw man ko ana usahay ng geographic ana sa YouTube ba. Kanon sa mga kuano kana mga lobo bitaw kana mga iro mo na ilang wild nga dog ba. Ilagi ng kunis-kunison ka ng mga natis kanding, bisan gani ang natis baka, kay lami na kanon. Para sa mga hayop nga mga lubo, kanang karnero, lami ka ng kanon. Asa mo las una, doon na yung mga iro dito, among kanding siyam kabuk, hurot yung kamatay. Gipangkaos iro kay lami kuno kay ng dugo sa kanding o dugo sa karnero para sa mga iro. Nya, matod pa ni Kristo, gipadala ta mo samag mga karnero taliwa sa mga lubo. Ato pa gihimo ni Kristo ang mga apostoles ug ang iyang mga disipulo sama nato nga mahimong pagkaon sa gigutom natong mga katawhan. Pagkaon ba? Muna si Kristo sad siya say unang niingon, kini mao ang pan, kini ang akong lawas. Kan-an ninyo kini. Nya giun sa pagpaagi ang pagkaon natos Ginoo, gikunis-kunis siya, gipaagas ang iyang dugo, gimartir nato siya. Mao sad si San Pablo, sila si San Lucas, gipangmartir sad sila aron mahimong pagkaon. Kamo, gusto mong mahimong pagkaon sa inyong pamilya o muhatag lamog pagkaon? Lahi ba yan ang muhatag kag pagkaon, lahi sa nang mahimo kang pagkaon. Ayon sa may inyong gusto, muhatag og pagkaon o mahimong pagkaon. Kinsay mo oyon nga mahimong pagkaon, taasan ka mo. Wa. Kinsay mo oyon nga muhatag lang og pagkaon. Kinsan? Mga buangon mong dako. Ayaw honong diha. Si Kristo nihatag man sa pagkaon, multiplication of bread. Okay raman sad kayo to. Mga nom day katuli ang balik-balikon. Wa mo honong si Kristo dito kinahanglan yun mahimo tang pagkaon.
Kay kanang maong gugma nga mahimong pagkaon mao na ang gitawag og makaani ta og daghang mga anihon. Ang pagpakaon posibleng di ta makaani. Mura ra kag kanang gadag sakyanan nga naay muduol ni mudas kalsada inig traffic banuktok bagdag baso hug ka dito igdaga nimo wa na kay labot niya. Wa na kay labot. Wa nimo siya maani ba? Wa nimo siya madala subay sa dalan nga imong gisubay. Ang nindot yun inig panuktok pasakyas imong sakyanan, dadas inyong balay, alagari dito, lutuig bagong pagkaon, ay laghulgi anang nang piso, 5, ayaw. Dadas inyong balay, aron makaambit siya sa imong kinabuhi. No? Anong di man mo mutuo? Mao mo na sakto. Usay mo, pakaon ra kas imong bana, pero di na ka makigdog, kay galagot ka. Igo ra ka maglutog pagkaon, igo na. Kaon diha, may magiyawihan ng baba nimo. Ngayon, ig-adtos kwarto, ay higda diri ha. Patay kita higda ka, buanga ka. Kay hugaw, kay kastanan, gikan kas imong kabit. Ana, ayaw kinahanglan mahimo kang pagkaon sa imong bana, mo pakaon kaniya, nya magpagakos po kaniya. Ana na, asa? Bana kung nimo. Ana, isa niya pa nila mo antom sa kabit. Aw, lain na sa tong pagkaon. Ikaw humba siya inununan. Sige, balihon na to. Ikaw putput siya inununan. Hay may arang-arangan na. Depende sa season. Na mo sa season nga lami kay inununan, na sa season nga lami kayo ang putput. Sige, ginamos na lang ka siya inasal. Kato dito, mo to sigihan to niyag tuhog, ikaw sigihan ka niyag tuslok. Anaon nang ginamos. Say gusto nimo, inasal ka o ginamos? Hay may mas lami, inasal o ginamos? Depende ka position. Na ipanahon ang inasal imong parisa ginamos. Di ba? O di, nindot ra gyapon. Basta makaon. Ana, pagkaon yung ka, pasabot ayaw lang yung reklamo. Hangtod ka mamatay ug mauna ni ang pag-ani. Matakdan man ginani mo. Ako bitaw karon hunong nako og kaog tamis, takdan ko tamis mga pan, mga cake, sigig inom anang beer. Hinoon tagilma ra man sad ka botilya noon. Usahay mo abot sa 8. Sus pagpatisting nako sa kong sugar atong Sabado 220. Mauding magmisa ko diri usahay ang pultahan mubalhin diri are. Ingon ko ngano naman ni. So, karon wa na ko ni kaon. Tanawa o di ba ni slim nako. Gahapon pag kukuhay kaon. Wa na ko kaog tamis. Kuha na lang mais, gamay na lang kayo nya. Tinuang isda nya utan. Bisag na ilitson di na jud ko mulingi. Ningon dayon ko isipon ko na lang ning litson nga murag babaeng sexy kayo. Di gyud nako ikapon. Pero malipat, bante. Ingon ana ba? Nakat-on ko tungod sa pagtan-aw ko sugar 220, nakaingon ko kinahanglan yung disiplina kay natakdan ako sa akong gikaon. Mao na siya ang pag-ani. Mahimot ang pagkaon kay ang pagkaon mutakod sa nikaon. Mutakod yun sa nikaon. Siya. Manindog na ta. Mga pagkaon. Mga igsuon, si San Lucas naghatag kanato sa ebanghelyo nga puno sa pag-asoy sa kinabuhi sa tao ug ni Kristo. Busa uban kaniya muhangyo kita sa Ginoo nga mapaubsanon ug moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga bisan sa mga pagsulay ug pagpanglutos, upadayon gihapon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga ang Dios mohatag sa grasya sa kalinaw ug kahiusa, taliwala sa mga kagubot ug katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami.
Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga magabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan, nga ang Dios mopili kanila isip mga maayong lugas nga magtotoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Manggihatagong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Lucas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tungod sa mga gasa nga langitnon ihatag kanamo Ginoo, nga makaalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan, aron ang mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Lucas makatambal o makapadangat kanamo nganha sa himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makalagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama ni San Lucas, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
nagkasala ka na mo, pili mo kami, hinugyan sa pagsulay, hinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, ang tod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alapad ang umanganingon, panahon na karon akong higala, nagpaabot siya, ikaw muuli, ang kamalig sa Diyos, pununta. Di maisip ang aniyo, kung diyutay da ang iyang mga ngani. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, makasantos unta kanamo ang Eukaristiya nga among gidawat gikan sa imong santos nga altar.
ug maglig-on unta kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga giwali ni San Lucas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkamangangani. Nga ato lang buhaton, di lang kita mangangkon nga kita'y tag-iya sa anihon. Mangangani ra gyud ta. So karon di lang usa ta magamit sa atong adoration chapel kay basin og napay tiwason ditong trabaho, iklaro pa na nako kung naabay tiwasonon kay kuana sa ta, mag-repose lang sa dayon ta. Pangipintalan pa man to dito. Nya ang ato sang San Vicente Ferrer nga imahin katong diha sa tubangan sa pultahan tuan na sa atong groto. Abli man ang groto o gusto mong mo venerate dito ni San Vicente Ferrer adto mo sulod sa groto o gusto mong mudagkot aris gawas na may dagkotanas gawas ay mo pag-ugbok og kandila dito sulod. Mahibaw-an gid akong gaugbok mo kandila, iugbok ta gyud mo dito. Ako mong balihon unya anha ang inyong iugbok anang naay atong fountain. Laom-laom ra ba na diha? Musiga ginang inyong ilong, di bitay. Kaning kuan ba kanang atong ampingan sa dito nga magpabilin sa siyang limpyo, labi na gid ang atong fountain. Ako pa nang giistudyohan og butangan ba natong isda or tilapia ba itong ibutang or koy ba kay tilapia magamit masas kusina usahay
no? Murag double purpose na lang ba? Koy good, dekorasyon na ba ng koy tingali? Ambot, ato pala na estudyohan, akong pangutano niya ng atong finance council kung unsay ila ikasugyo na, o butangan mo lang itong mga baki diha, aron ang baki, makaon sa ng baki, no? Baki ba? Oh, delicious ng baki, eh. Bitaw, salamat kay nga, nahuman-human na gid siya, na pala mga finishing touches diha, labi na gisdag kutanan. So ato sa nang panggaon, mo na itong grotto, adto ta mo venerate ni San Vicente Ferrer. Nya, wa lang sa taroy, day, ang ato ding SBFP Powerful Vinegar, nga atong suka, available na siya every day. Labi na gyud kung Sunday. Kung Sunday, adto ta dito sa atbang mo, mukuan, mangayo. Nya, kung kuan, kung Monday to Saturday, ari mo pangayo sa opisina. Nya, sila na mo hatag ninyo sa Powerful Vinegar. Pero ay lang kalimot sa inyong Powerful Love Offering. Di man mo malipay, basta love offering na hisgutan, baday tinanaway, so, na, aday bayad, no, na, aday bayad. Di na bayad, love offering. Ana. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manasas kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong